Mga kapuso, this morning ato makauban ang Director sa Center for Renewable Energy and Appropriate Technology o CREATE nga si Engineer Nelson Enano. Ug atong sayron kung unsa ka importante ang paggamit sa atong mga renewable energy. It's a great morning, Engineer Nelson. Kumusta po? I'm okay. Okay kayo. Salamat sa invitation ninyo. Sir, unang-una, kanusa nagsugod ang imong interest aning renewable energy o kaning mga energy systems? Well, ang nagsugod gid siya tung pag-eskwela na ako sa master sa Europe. I had my master sa Netherlands, sa Delft University of Technology. And na-amaze ko sa ilang mga energy systems dito. No? Kay daghag mga solar panel, ang ilang mga buildings, niya daghag cycling lane. All over the place, na daghang cycling lane. No? So, sustainable kayo ang lugar ba? So that is where my interest on sustainable energy system started. No? Isip Director sa Center for Renewable Energy and Appropriate Technology o kining CREATE, unsa imong gina-look forward diri sa Mindanao sa atong mga renewable energy? Well, sa Mindanao, atong ginadamgo or envision na mutaas gyud ang proportion sa renewable energy sa grid because katugayan akong naistorya na 60 to 70% kay coal pa gyud o diesel ang atong ang pag-produce sa atong electricity diri. Pero while nata sa tropics, daghan kayong adlaw na pwede maka-produce og electricity sa tuwa ug daghan pud kay tag rooftop ug mga atop no na pwede natong magamit para sa pag-produce ani nga electricity. So mo natong damgo na dili na nato gumpo ng atong environment through the emission that comes from the from electricity production fueled by fossil fuel, no? So ingana kung maka-participate ang mga tao pinaagi sa pag-install og solar PV silang mga atop or pagparenta silang mga atop para mabutangan og solar PV ug tanang mga electricity consuming na mga facilities sa syudad like kanang atong street lights kanatong mga cycling lanes karon ato manang nakit-an ug kanang ang mga government agencies ba na ang ilagay mga atop butangan og mga solar PV no para sa panahon sa disaster na ay suga ang ilang establishment og naapoy communication. So we've seen that very important no ang communication og ang lighting during the time of disaster. So sa karon sir, asa na naabot kining atong energy system? Ang solar PV, gamay pa kayo ang ihang proportion sa grid. May nguntag 1%, 2% lang sa grid, no? So, while the fossil fuel, 60 to 70% ang proportion niya sa grid. So, but we can anticipate na mudaghan ni siya sa sunod, no? Especially kanang electric vehicle na ginahimo nato karon. So, if you see some electric vehicle running around the city, that is good. But that is not good if it is not getting electricity from the dirty Mindanao electricity grid that we have now, which is 60-70% energized by fossil fuel. Kaya manguha man tag electricity sa iya ha. So atong ginaisip kung daghag charging stations ba na solar powered food, no? So charging stations na daghan, then masolve na ang atong problema sa emission sa transportation, no? Kay mo na ginaingon ba ang pinakadako nga emitter of greenhouse gas is the electricity production industry and the transportation sector. Mo na sila ang so kung karon very small pa, so matingala tang na sa ubang nasod, even Malaysia, Singapore, also Indonesia, daghan na po sila solar PV sa ilahang mga much more in more developed economies. Pero diri sa to dili pa kaayo no ang naga-employ pa lang ng net metering policy kay mga private electric utilities pa, pero wala pa ang mga electric cooperatives, no? Kinsa pud sir kining mga sektor nga atong mga partners? Sa organization kung may ng government, nag-support ang government in terms of the policy, no? The Renewable Energy Act na law kay nahimo na 2008 pa lang. So in terms of policy support, na sila tanan dito. Ang implementation na lang, no? So we've implemented feed-in tariff, karon nahunong ng feed-in tariff. Now we are implementing net metering.
ongoing, pero napay mga daghang policies sa Renewable Energy Act na wala pa na-implement, no? Sir, for our viewers, unsa ka-importante ang renewable energy technology? Importante gud kayo nga ang atong pagkonsumo no sa energy or di basking sa unsa-unsa na atong ginaisip ang environment, ang impact niya sa environment. Sa karon ang atong magyong electricity gikan pa lang pamangyud tanan sa 70% of it gikan pagyud sa fossil fuel ug kana ginadako kayo ang impact niya sa atong environment, no? Iyan ginapainit ang atong atmosphere that causes us many extreme events such as super typhoons. Okay, so sir, lastly, message to our kapuso na nananaw karong buntaga. Kato, no? So we really envision to have more renewable energy system sa ato electricity grid, no? So kani siya nagkinahanglan og kanang edukasyon, no, sa ato ang mga population, no, ug sa ato ang mga kabataan, no. So if we can inform them of the relation of our consumption with the environment, so that would make us better aware, no, kung unsay impact sa atong action sa environment. Kay dili lang man gyud tanan puro kita lang tao ang atong tanang need, but we also have to realize or to know the impact of our actions with the environment. Thank you kaayo, Engineer Nelson, sa pag-uban sa mua dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping kanunay, sir. You're welcome, and it's my pleasure and honor to share renewable energy with everyone. Kini ang At Home with GMA Regional TV.